mga kagusok, ani ako mas Calaveria no. Makita na to mga store diri sa mga coffee pang bato nila no. O gani mga flowers nato diri mga kagusok gana mga flowers nato kuman makita nato no. Mura ko jaon sa lain nasod mga kagusok no. Makita na to mga kagusok no. Ini makita nato jaon sa mga USA, sa mga California, sa mga Canada no. Makita nato. Grabe nice gadud mga kagusok no. Makita nato ang place nila mga kagusok. Og mga kagusok, way problema mga kagusok no. Grabe ka pags kumandiri sa kulikuran. Yan mga kagusok, makita ta tong pags. Diyan mga kagusok no. Libot ituro ka muna ako mga kagusok. Ituro ka muna ako diri. Diyan mga kagusok, ang fountain nila. Fountain water. Makita nato ang fountain. Yan. O diba mga kagusok? Mura ko diyan ta sa abroad. Oh, di ba? Mga kagusok ko makita nato. Yan. Yan mga kagusok. Ilibot nato ang nato kamera sa mga mga bisita diri no. Yan makita nato. Yan mga kagusok, kaway-kaway. Yan mga kagusok makita nato no. Yan. Oh, Sky 38K Coffee. Yan mga kagusok no. Dari mga kagusok. Dito mga kagusok. Mga kagusok makita nato sa to suyod. Yan overlooking diri nila. Yan mga kagusok makita nato no. Grabe. Makita nato ang place na uno kanindot. Yan. Grabe, taas pa sa area na pay 5, 9, 8 mga kagusok ko. Papa dito sa unahan diri og sa diri nato mga place nato no. Diyan mga kagusok makita nato. Yan, grabe ka nice mga kagusok makita nato. Grabe kalimpyo. Oh, di ba? Papa dito ang space.